Lisod, pag-amog ka mo, ano nangako ang inyong sakripisyo, dawaton ka sa Diyos sa mahal, magkakaon sa Diyos. Dawaton ka sa Diyos sa Kristo bigas sa iyong mga kamot, alang sa paglayat pagbayas sa iyong alam, alang sa pagkakusanan, sa buhay ng Santos na Sigwa. O Ginoo, dawata ang gihalad sa imong katauhan tungod sa mga kasakit sa imong mga martir, ang nagapaligon kang San Cornelio o San Cipriano, diya sa ilang pagpasakit, makatabang mo sa punta kanamo sa pagkamakanunayon diya sa mga pagsalig. Kini akong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.